Exodo 40. Ang Ginoo mingon kang Moises, sa unang adlaw sa unang bulan, ipatindog ang tolda nga tagbuanan. Ibutang niini ang sudlanan sa kasabutan nga gisudlan sa napulo ka sugo ug sa limbungi kini sa tabil. Isulod sa tolda ang lamisa ug ibutang ang kahimanan sa ibabaw niini. Isulod usab ang butanganag suga ug ipahimutang niini ang mga lamparahan. Ibutang ang halaran nga bulawan nga sunuganan sa insenso diha atubangan sa sulanan sa kasabutan nga gisudlan sa mga papan nga gisulatan sa napulo ka sugo ug itaod ang tabil sa ganghaan sa tolda. Ibutang ang halaran nga sunuganan sa mga halad nga mananap diha sa atubangan sa tolda nga tagbuanan. Ibutang ang hunawanan tunga-tunga sa tolda nga tagbuanan ug sa halaran ug sudli kinig tubig. Ipahimutang ang hawanan sa tolda ug itaod ang tabil sa ganghaan sa hawanan. Unya kuhaa ang lana nga igdidihog ug dihugi ang tolda ug ang tanan nga anaa niini. Sa ingon niini nga paagi ihalad ang tolda ug ang tanang kahimanan aron mahimo kining balaan. Dihugi usab ang halaran nga sunuganan sa mga halad nga mananap ug ang tanang kahimanan niini. Ihalad kini niining paagiha ug mahimo kining balaan sa hingpit. Dihugi ang hunawanan ug ang tungtunganan niini ug ihalad kini. Dad-a si Aaron ug ang iyang mga anak ngadto sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan ug himua kanila ang seremonya sa paghugas. Ipasulob ni Aaron ang mga sagradong bisdi. Dihugi siya lana ug ihalad aron makaalagad siya kanako ingon nga pari. Dad-a usab ang iyang mga anak ug isulob kanila ang mga bisdi. Unya dihugi sila sama sa imong pagdihog sa ilang amahan aron nga mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari hangtod sa kahangturan. Gibuhat ni Moises ang tanan sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Busa sa unang adlaw sa unang bulan sa ikaduhang tuig, tapos sila mabiya sa Ehipto, gipatindog ang tolda nga tagbuanan. Gipatindog ni Moises ang tolda o gipahilula niya ang mga sukaranan, ang mga tabla o gipakabit ang mga balabag o gitaod ang mga haligi niini. Gihikyad niya ang atop sa tolda o gisapawan kini pagtabon sa laing atop. Sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha niya ang mga papan nga gisulatan sa napulo ka sugo o gisulod sa sulanan sa kasabutan. Gibalhog niya ang mga yayungan diha sa mga argulya sa sulanan o kitabunan kini. Unya gisulod niya sa tolda ang sulanan sa kasabutan o gitaod ang tabil aron pagsalimbong sa sulanan nga gisudlan sa mga papan sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Gibutang niya ang lamisa didto sa tolda nga tagbuanan dapit sa amihanan sa gawas sa tabil. O gibutang niya sa maong lamisa ang pan nga gihalad ngadto sa Ginoo sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Gibutang usab niya ang kandelero diha sa tolda nga tagbuanan at bang sa lamisa dapit sa bagatan. Gibutang niya ang mga suga sa ibabaw niini sa atubangan sa Ginoo sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gipahimutang niya ang halaran nga bulawan didto sa tolda nga tagbuanan atubangan sa tabil. Sa ibabaw niini gisunog niya ang humot nga insenso sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Gitaod niya ang tabil didto sa puntahan sa tolda. O gibutang niya ang halaran nga sunuganan sa mga halad nga mananap didto sa puntahan sa tolda. Sa ibabaw niini gihalad niya ang mga halad nga sunugon ingon man ang halad nga ukay sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Gibutang usab niya ang hunawanan nga planggana
sa tunga-tunga sa tolda o sa halaran o gisudlan niya kinig tubig aron magamit sa pagpanghugas. Si Moises, si Aaron ug ang iyang mga anak manghugas sa ilang mga kamot ug tiil. Inigsulod nila sa tolda nga tagbuanan o inigadto nila sa halaran sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya, gipahimutang niya ang hawanan nga naglibot sa tolda ug sa halaran o gitaod niya ang tabil sa puntahan sa hawanan. Ug natapos gayud ni Moises ang tanang bulhaton. Unya, mitabon sa tolda nga tagbuanan ang panganod ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tolda. Si Moises wala makasulod sa tolda nga tagbuanan kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tolda sa himaya sa Ginoo. Mubalhin lamang pagkampo ang mga Israelita kung mopahawa na ang panganod gikan sa tolda. Kung dili mo pahawa ang panganod, dili sila mobalhin pagkampo. Ang panganod nga nagsimulo sa presensya sa Ginoo, nagpabilin panahon sa adlaw ibabaw sa tolda, ug nagdilaab kini daw kalayo panahon sa gabii. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon sa ilang pagbalhin-balhin o kampo.